97.3 Chance FM. Chance FM. Today's best music. 97.3 Chance FM. Chance FM. Matud pa sa batida nga pilosoper nga si Socrates nga ang walay pamalandong nga tao dili angayan magpuyo sa kinabuhi. Busa na mugna kini nga programa Kapihan sa Lampara. Kapihan sa Lampara. Kauban si Brad Edgar Abella o si Brad Ray Navales. Inubanan sa ilang spiritual advisor Reverend Father Butch Senoron. Kapihan sa Lampara nga maghatag kanato sa maayong pundasyon nga espirituhanon sa atong isigkatao, labi na sa atong mga lihok, pulong o buhat. Kapihan sa Lampara. Kapihan sa Lampara. Dinhi lamang sa 97.3 Chance FM Radio. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God. Good morning mga igsoon ko diha ni Kristo. Ani ana sab kining atong programa Kapihan sa Lampara. Kining Kapihan sa Lampara usa ni ka pamaagi nga diin kita makahimo kitag pamalandong.
Mintras naghigop-higop ta sa atong kape, mamalandong ta. Og sa gihapon, atong pamalandungan nga diin gitagaan taggasa sa kinabuhi sa atong labaw nga kahitasan nga karong adlaw niya nakamatata o niya mibuhata sa atong mga obligasyon usa kini ka pagpasalamat sa Dios nga diin atong naangkon ang tanang grasya nga iyang gihatag kanato. Bueno niining higayon na karon atong itimbaya atong mga kaigsunan nga naminaw karon o naa sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay naghimo usab sa samang pamaagi sa pagpangapi o nining adlaw karon adlaw nga Lunes buwan sa Septembre Pitsa 27 sa maong buwan og sa gihapon kita madasigon pag dawat sa maong adlaw nga diin mabulokon maayo ang panahon hinaut pa unta nga magpadayon kini nga way uwan kay dunay uban nga portion dinhi sa tong dakbayan o sa lalawigan sa Sugbo nga diin dunay kusog kayong uwan gibahaan o dunay nakalas nga kinabuhi. Mao na nga mag-ampo ta kanunay sa labawng kahitasan nga diin dili unta daghan kayong madisgrasya o sa gihapon iya man ni sa atong Ginoo ang pagbuot nga kita nga dinhi ni aning kalibutana nga nagpuyo dinhi lumalabay lamang kita o pangayoon nato sa labawng kahitasan nga kanunay kita nga madasigon, mainampuon, mahigugma kanunay sa labawng makagagahom. O sa atong istasyon usab nagpasalamat ta nga gitagaan ta og time dinhi sa ato ang sibyaanan nga diin naghatag kanato og kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Pinaagi niining santos nga ebanghelyo o nagpasalamat ta sa station manager nga diin naatay luna dinhi sa maong istasyon. Ang nagdumala mao si Mr. Nino Vilacura o sa tanang staff dinhi nga maabi-abihon. Pasalamat ta sa grasya sa Dios. Og usab sa ato ang nahimutangan dinhi sa Luyongdan sa poblasyon Toledo City diin kining atong nahimutangan antaw kaayo sa ato ang syudad sa dakbayan sa Toledo o makita usab nato ang probinsya sa Negros nga diin maayo nya nindot kaayo nga tan-awon. Ug usab pasalamat ta nga giubanan kita sa atong team of pastor diri sa ato ang parokya sa Sign of St. John de Sagon Parish. Og sangan sa ato ang team of pastor nila ni Reverend Father Francisco Ricardo Cañete, Reverend Father Bot Signoron, Reverend Father Virgilio Dulyoso, Reverend Father Willie Castelio og usab ni Reverend Father Jing Barit og sa gihapon sa atong program director mao si Brad Ray Navalis uban sa atong community sa Lampara Catholic Charismatic Community og usab sa atong apostolado sa pag-ampo sa Sacred Heart of Jesus. Og sa gihapon kita madasigon kanunay pagdawat sa maong grasya diin atong napahimuslan niining adlaw. Og sa gihapon mga igsoon sa tanan nga nag-birthday karon madasigon sila nga mihimo sa sa ulog sa ilahang birthday o happy birthday
kaninyong tanan nga nag-birthday karon. Ug usab sa atong mga igsuon nga nagsaulog sab sa ilang anniversary. Happy anniversary kaninyong tanan. Og sa gihapon nining adlaw padayon ta sa atong mga obligasyon nga diin kita ang Chance FM Radio kining kapihan sa Lampara usa ni ka behikulo nga diin maghatod kaninyo sa maayong pagtulunan dinhi sa Santos nga Ebanghelyo. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Sa gihapon balik ta sa atong programa Kapihan sa Lampara. Nining adlaw sa Lunes mabulokon og hayag kaayo ang palibot diin gubanan gyud ta sa maayong panahon og kini gasa sa Dios nga atong nadawat og sa tanan nga mga igsuon nato nga dunay mga appointment dunay sila'y gusto nga adtuon ato lang mamalandong lang ta sa Ginoo nga before mo lakaw mga liya gyud ta sa labang makagagahom o pangayoon nato ang grasya nga diin inyong kabuton nga maayo nga diin makaayo sa inyong kaugalingon o sa inyong pamilya o sa tanan gayud nga mga igsoon usab nato nga diin naghimo sa maong susamang pamaagi nga diin muhimo og mga butang nga diin para sa atong kaugalingon pero dili nato kalimtan kanunay ang pag-ampo gyud sa labaw nga makagagahom nga diin tagaan ta og maayong panglawas, tagaan ta og maayong direksyon sa atong kinabuhi kay kining gasa sa Dios nga maoy muhatag kanato mao na nga ato gyud ning butang sa maayong pagtulunan unya duna gyud tay panahon nga maka-share ta sa uban kining atong time nuning atong talent kining atong treasure og usab ang atong panahon sa atong mga igsuon nga diin nagkinahanglan mao na nga kay kita man gigasahan kita muhatag og panahon mao na mga igsuon kinahanglan gyud nga madasigon ta niining adlaw. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Jesus.
with me through the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me, walk with me across the lonely road. Move every day, take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your love. Lead me, Lord, all my life. You are my light. You're the love in my feet. All the time I'm Lord in need. You are my life. I cannot leave alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go along my way, help me take the right direction, take your road. Lead me, Lord, and never leave my side all my days, all my life. You are my light. You're the love in my feet. All the time I'm Lord in need. You are my life. I cannot leave alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. Lead me, Lord. Og dinhi atong pagbasahon ang Santos nga Ebanghelyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya naglalis ang mga tinun-an kun kinsa ang labing dako kanila. Nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa mikuha siya og bata, gipatindog niya sa iyang kiliran, og miingon kanila, ang mudawat nining bataa sa akong ngalan, mudawat kanako, og ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Si Juan mingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tao nga sa imong ngalan naghingilin og mga yawa, og amo siyang gidid-an, kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdid-i, mingon si Jesus kaniya, og sa ubang mga tinun-an, kay ang dili batok kaninyo, dapig kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.
Mga igsuon niining atong santos nga ebanghelyo karon dinhi gipakita kanato ang imahin sa bata nga diin ang bata nga diin gikuha ni Hesus aron pagpakita nga diin ang bata masinugtanon gayud kanunay sa ginikanan. Mao na nga ang bata nga wala pa kaayoy buot mutuman gyud na og unsay isugo sa mga hamtong sa mga dagko. Mao bitaw nay usahay nga naay mga hamtong nga diin magtudlo og bati nga pagtulun-an sa bata. Sa gamay pa ang bata nga di pa kay kasulti nya sinyas-sinyas lang. Usahay kining mga hamtong nga diin gusto lang gyud nga mahimuot sila sa ilang kaugalingon, tudluan ang mga bata og di mao. Naay usahay ang bata tudluan og binastos nga diin makatawa ang nagtudlo, unya ang uban sad nga nagtan-aw hilasan. Mao na nga dunay sign sa mga bata nga ingnon dayon sa mga hamtong unsay makalipay sa imong mamag papa sinyas og kanang ana, unya mao na usahay makakita ang uban usab nga dili maayong pamaagi sa pagtudlo, mao na nga masuko nganong tudluan og dili maayo. Mao ni nga mga igsuon dinhi ang kinaiya sa bata. Mao ni siya kinaiya nga masinugtanon, baw og sa mga dagko, baw og obedient nga musugot gyud ang bata unsay ipabuhat. Mao ni ron ang ebanghelyo nato nga ang mga tinun-an nga naglalisay sa mga butang nga diin kinsay dako kanila, kinsay maayo nila mo istorya, kinsay maayo nila nga mubuhat magpakitag hilas. Mao na nga mga igsuon, hinaot pa unta nga iampo nato ang atong mga igsuon nga makakita na sila sa maayong pagtulun-an, maminaw sila sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Kay kining atong mga igsuon nabutaan sa ilahang mga interes nga diin sila gusto silang malipay sa ilang kaugalingon. Mao na nga dinhi nining higayuna karon kining ebanghelyo nga atong gibasa diin hinaut pa unta nga maabli ang hunahuna, ang kasing-kasing sa atong mga igsuon ug sa atong kaugalingon nga mubalik ta sa pagtulun-an sa Dios. Kay mao kini katagbawan sa atong kinabuhi o sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao na nga mga igsuon, magdasig ta sa atong mga igsuon nga diin sa ilang kaugalingon o sa atong kaugalingon nga tun-an nato ang maayong pamatasan, puy-an nato ang maayong pag dala sa atong kaugalingon ngadto sa uban nga haron wa gyoy samok dinhi sa kalibutan, sa mga lugar sa diin kita nagpuyo, wa gyoy samok. Kinahanglan gayud nga mahigugmaon ta sa atong isikataw. Kay dinhi nining atong ebanghelyo karon daghan kayong mga butang nga diin lalisan, ultimo diri sa simbahan, ultimo sa uban nga hutong nga diin mga lain-laing ministry, daghan ang maglalis kinsay mga maayo. Mao na nga usahay dili gyud maayo nga maglalis kitang tanan, kay
kita usara may nagbuhat na to ang labawng kahitasan mao ang Ginoo. Mao na nga doon na say uban maglalisay kinsay tinuod nga relihiyon o naa say uban nga maglalisay nga sila ray maluwas. Mao na mga igsuon, daghan kaayong mga butang nga diin ilang ipagawa nga sila gyoy maayo. Mao na nga dinhi niining ebanghelyo karon. Gipakita sa Ginoo nga diin kining usa ka bata nga diin maghimo gyud og maayo. Unya mao ni atong sundon ang usa ka bata nga muhimo og mga butang nga masinugtanon sa Dios. Mao na nga karon nga panahona og lain-lain tag mga prinsipyo sa kinabuhi, sa relihiyon ug sa uban pa, usahon ra na sa Ginoo. Ang importante dinhi nga magbuhat lang tag maayo sa atong isig katawo. Mao nay gustong mahitabo sa Dios nga diin magbuhat ta og kinaiya nga mahigugmaon, manggihatagon ug usab muampo og mualagad sa Dios. Kinahanglan gyud nga kitang tanan dinhi tawo nga dinhing kalibutana magpuyo gyud ta og maayong pag nag-ingnan sa uban. Mao na nga dinhi nining higayon na karon. Hinaot paunta, mag-ampo ta, maghiusa ta ang katong mga dili Katoliko o lain-lain nga sikta sa katilingban nga nagtudlo og maayong balita kini siya mahinungdanon kayo para sa Dios. Kay dinhi nag-ingon si Juan, mingon kaniya, magtudlo, nakakita kamig tao nga sa imong ngalan naghingilin og mga yawa. Mao sada nga nailain-lain nga naghingilin sag mga yawa, lain-lain nga mga sikta, ato ni silang sagupon usab nga diin sila dapig kanato kay ang atong gi pagawas dinhi maayo man nga pagtulunan. Unya kana sad ang ilaha maayo man sad nga pagtulunan, naghingilin man sad og mga yawa nga diin nagsangyaw man ang maong mga lain-lain nga sikta. Di dapig na natong tanan para sa Ginoo. Mao na nga mga igsuon, bisan pa kon ang Dios naghatag og authority sa ni San Pedro o sa tanan nga mga obispo sa kaparian, mao na nga duna sad na sila'y katungod nga muhimo sad sa samang bahin ni ana, basta importante nagsangyaw sila sa maayong balita, unya naghingilin sila mga yawa. Mao na nga sa history, mao man ni ang Dios naagyod sa atong simbahan. Asa dapita makuha na to, dapita nga naang Dios panahon sa ato ang santos nga misa kining magsaulog sa santos nga Eucharistia. Sunod, una, ang pagsaulog sa liturgy of the word kining ebanghelyo, pagtudlo sa maong maayong balita. Unya pagkahuman mo sa ulog tag santos nga Eucharistia nga diin atong mahimamat ang Dios, unya ang bangkiti sa Ginoo naa ato ang matagamtaman og atong masawan. Mao kini ang mga butang nga diin atong sinati diha sa ato ang pagtulunan sa Iglesia Katolika Romana. Mao na kanang ang uban nga mga igsoon ato sana silang
tagaan o higayon usab nga maghimo sila sa ilahang mga butang nga diin gusto nilang isangyaw sab sa mga tao nga dapig nato kay kining atong gituan, kining ato ang gisangyaw para man sa Ginoo. Nya nagsangyaw man sad sila sa mayong balita, dapig na nato kay ang atong gisangyaw ang Ginoo man. Mao na mga igsuon. Dinhini ning higayuna karon ipatigbabaw gyud nato kining ecumenism, interdialogue nga diin dili ta mag-away, di ta debatihay og unsay ato ang mga butang nga atong nakatunan kay sila dapig man sila kanato kay ang ilang gi sangyaw pulong man sa Ginoo. Mao na nga pasalamat ta sa Dios nga diin naay daghang nagsangyaw para sa ato ang Dios nga ato sab nga gimahal o gihigugma. Mao na mga igsuon, dinhini ning higayuna magampo ta, mangaliya tas labang kahitasan nga diin matigbabaw unta ning katarong ug usab kining dili pagpamakak o dili kita lansisan nga unta kining kinaiya sa kalibutan mahimo ni siya nga mawala tungod sa daghang mga tao nga nagsangyaw sa maayong balita. Mao ni siya mga igsoon. Dinhini ning higayuna karon pasalamat ta nga daghang nagsangyaw unya magampo ta sa Ginoo nga unta kining tanan nga mga bakakon, kining tanan nga naghimo og mga lansis litag sa atong mga igsuon nga unta sila makonsensya na kay ang tanan nga mga tao nga mga makianadmanon karon gigamhan na sa mabati nga mga pagtulunan karon sa kalibutan nga ato karon nga gipuy-an. Tibuok kalibutan kining pandemic mao ni siya'y lansis litag ug puno sa bakat kay bisag unsa nalay hinungdan sa causes sa tao karon ingnon day COVID, kining giubulang COVID, kining naligsan og motor na COVID, kining nahug sa lubi COVID, kining heart attack COVID, wa gyoy maayong resulta, dili nagsulti sa tinuod, kining makinadmanon na himong nabutaan tungod sa litag sa mga butang nga diin gihatag sa mga kalibutanon nga kinaiya karon. Mao na nga magampo ta sa Ginoo nga unta kining tanan madanagan sila. Unya malipay ta sa daghan karon nga nagsangyaw sa maayong balita nga papahwao na ng mga yawa dinha sa nagkalain-lain nga mga sikta o sa uban pang mga lugar nga diin nagsulti og bakak. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray.
mga igsoon, balik ta sa tong programa Kapihan sa Lampara. Ug sa gihapon kining ato ang santos nga ebanghelyo, nagpasalamat ta sa grasya, sa gift of knowledge, gift of wisdom nga diin gitagaan ta og maayong pagtulunan sa atong labawng makagagahom kining santos nga ebanghelyo nga ato karon nga gibasa, hinaot paunta nga kitang tanan mamalandong sa mga butang nga gihatag sa Dios kanato nga pagtulunan sa atong kaugalingon. Hinaot pa magampo ta nga diin kining uban natong mga igsuon makaamgo na sa mga butang nga gihatag sa Dios kanila. Nga diin dili unta ta mamakat sa atong mga igsuon kay karon nga panahona na sinati nato ang mga profesional, mga bakakon, ang tanan nga mga butang dili gyud haom nga karon nga panahona nagkinahanglan ta og proper nga guidance sa mga makinadmanon, pero mga bakakon mao na nga dinhi nining higayuna karon ang labing pinaka-importanteng bahin nga atong natun-an ining santos nga ebanghelyo mao gyud ang pagbalik sa labawng kahitasan nya dili na gyud ta maglalis sa mga butang nga diin para paghingilin sa yawa. Nalipay ta ni ining adlaw karon nga kining santos nga ebanghelyo ni haom gyud sa tanan nga mga pagtulunan nga nakita nato dinhi, nadungog nato dinhi nga ang lain-lain nga mga sikta nga diin ebanghelyo usab naghatag sa ilang ebanghelyo sa maayong balita nga naghisgot sa ngalan sa Dios. O kining tanan ato ning pagapuy-an sa atong kaugalingon, maghimo tag maayo sa atong isikataw ug usab mahigugma gyud ta sa atong Ginoo nga nagbuhat nato. Mao ni siya'y pinaka-importanteng bahin. Dili ta mag-away sa relihiyon, di ta mag-away nga kitang mga pundok nga diin naghisgot sa pulong sa Ginoo. Mao ni siya'y ecumenism, interdialogue nga diin maghimo ta og maayo sa atong isikataw. Katoliko ka man, Iglesia ni Kristo, tanan gayod mga Muslim ug uban pa diin naghisgot og Ginoo. Dili ta mag-away kay nahanglan atong palambuon ang gugma sa Dios nga ang Dios nagdapit kanato kanunay sa paghigugma unya kita gihimo kita sa Dios nga diin na kita gigasahan kita muhatag sa atong panahon sa atong isikataw. Mao ni karon atong papawaon magambahan ta tanan nga mga relihiyon nga nia dinhi sa atong dakbayan, maghiusa ta papahawaon tani ang mga yawa kining mga bakakon, kining naghimo-himo og mga istorya nga dautan para sa mga tao. Mao na nga mga igsuon giawhag nato ang tanan nga diin naa sa Ginoo nga ato ning batukan kining mga yawa nga nia sa ato ang panahon karon. Hinaot paunta nga kini magambahan ta kitang tanan. Jesus.
Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like. Mga igsoon, niining atong programa Kapihan sa Lampara. Inaot paunta nga ang atong mga igsoon nga nakadungog karon sa Ebanghelyo nga diin kita maghiusa tanan gayud mga tao nga diin nakaila og Ginoo, di magambahan ta aron nga ato ning palambuon kining atong pagtulun-an kining gugma sa Dios, og atong magambahan ta nga diin muhingilin kitag mga yawa kining mga bakakon, kining mga tao nga diin nagsigig hatag natog mali nga impormasyon ato ning batukan, ato ning paningwaon unya magampo ta sa labawong kahitasan nga unta kini masanta ang ilang daotan nga binuhatan nga diin ang Dios maoy naghatag kanato og maayong pagtulunan, kita mohimo og mga butang para sa atong mga igsuon nga diin naa pa sa kangit-ngit sa kahayag. Mao na nga salamat kaayo sa Ebanghelyo nga kita nadanagan niining iniining Ebanghelyo karon. Magambahan kitang tanan katong nagsangyaw sa mapulong sa Dios haron kita mahiusa diha ni Kristo. Usa may atong agianan, usa may atong padulngan ang Ginoo raman. Mao na nga kitang mga Katoliko, kitang ubang pang mga sikta magambahan ta, mga liya tas labawong kahitasan nga kitang tanan mahiusa diha ni Kristo. Like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Mga igsoon diha ni Kristo ug unsay ato ang mga kasipyatan, unsay atong mga kasalanan, atong pangayoon sa labawong kahitasan ang pasaylo nga diin kita nakabuhat og mga daotan. Unya mamalandong ta, mga liya ta, mga itagpasaylo sa Ginoo sa tanan natong nabuhat kay kining tanan niining ato ang gipuy-an karon lumalabay lang. Unya doon nagyoy panahon nga kita bawion na labawong kahitasan, unya mamalandong ta. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord, for having offended you. I now repent from all my sins. Jesus, I love you, my Lord. Pasay luas
kami Ginoo gibasulan namo ang tanan Diyos ko dawata kami. Mga igsoon, nining higayon na karon, hinaot paunta nga magbag-o na ta sa tong kaugalingon bisag kita makasasala doon na magyoy panahon nga kita makasala. Gidapit gyud kita sa Ginoo nga diin mo balik diha kaniya. Unya maningkamot ta, maninguha ta, musimba ta kanunay nga diin kita dili gyud ta mabiktima sa lansi sa yawa dinhi sa kalibutan. Mao na nga mga igsuon ko diha ni Kristo nga nag-alagad ni Kristo tanan gayud nga mga tinuan nga diin dili ta mag-away sa mga butang nga diin maglalista kinsay hawd nato, kinsay labaw nato, ay patigbabaw nato nga kita mahimong bata nga diin mo himo gyud ta og bow of obedient mutuman ta sa atong Ginoo og unsay mga lagda nga gipatuman diri kanato. Mao na nga mga igsoon ko diha ni Kristo, hinaot paunta nga kitang tanan madasigon kanunay matag karon og unya. Mga liyata sa kahitasan, iampo nato ang atong mga igsuon nga naghimog bakak, nagsabwag og bakak dinhi sa kalibutan, dinhi sa atong panahon karon. Kining COVID, mao ni mga butang karon nga diin ang mga professional na himong biktima sa lansis og litag sa yawa. Gidapit nako ang tanan nga mga igsuon nato nga nagsangyaw sa maayong balita diha ni Kristo. Mga dili Katoliko o mga iglesia ni Kristo, mga lain-lain nga hutong sa katilingban nga diin naghisgot sa ebanghelyo ni Kristo. Magambahan ta, hinginla nato ning mga yawa nga diin nagsabwag og mga dili maayong pagtulunan sa atong mga igsuon nga diin niining kalibutan na karon. Hinaot paunta nga kitang tanan magambahan, mga liya sa labawong kahitasan, iampo nato nga ang tanan natong mga igsuon malamdagan na nga musulti na sa tinuod nga mga butang dinhi sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Change my heart, oh God. May I be like you. Jesus, oh Jesus, come and fill your Mga igsoon dinhi sa laing ebanghelyo ni San Marcos, si Juan miingon kang Hesus, magtutudlo nakakita kaming tao nga mga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan o sanglit dili man siya kauban nato gibadong namo siya. Mao ni siya mga igsuon kang San Marcos sa ning ebanghelyo katong akong gibasa ganina kang San Lucas. Mao ni niingon si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako.
kay ang dili bato kanako dapig kanato. Timan ininyo kini ang mo painom kaninyo tubig kay kamo iya nako makadawat gayud o ganti. Mao ni siya mga igsuon. Mao ni dinhi ning higayuna ning Santos nga ebanghelyo karon nga akong gibasa. Mao na nga tanan gyud nga naghisgot og relihiyon nga naghisgot og Ginoo unya maayo gali ang pagpasunod sa mga tao unya manggitahuron, mapaobsanon, manggihatagon, dapig na natong tanan, dapig na sa Ginoo. Mao na nga dili gyud na nato sila yama-yamaan usab, dili nato na sila himuon nga kita mas labaw ta nila kay sila naghingilin man sa giyawa. Mao na dapig nato ang tanan. Mao na nga mga igsuon nining higayuna karon nalipay ta nga nakadawata nining ebanghelyo nga walay labaw, walay ubos o walay lain pang atong gisgutan kay Ginoo man kitang tanan mahiusag yun diha ni Kristo. Mao na nga mga igsuon hinaut paunta nga kining Santos nga ebanghelyo nga atong nabasa karon malamdagan ang atong mga igsuon nga diin maghiusa tang tanan. Makakatoliko ka, maiglesia ni Kristo ug uban pang mga sikta nga diin naghisgot og naghingilin og yawa, naghatag og ebanghelyo. Sila mga igsuon nato dapig nato na kay naghisgot man og Ginoo. Mao na nga dinhi ning higayuna karon ipatigbabaw nato ang atong mapaubsanon, kinahanglan ta nga atong kinaiya, madaiton ta nila o usab kinahanglan nga magrespetuhay ta kitang tanan nga naa sa pagtulun-an ni Kristo. Naot paunta nga sa kanunay madasigon ta unya magambahan ta nga manghingilin sa mga daotan nga mga tao. Mga igsuon nining higayuna karon ato di ay ipahibalo karong umaabot nga Friday atong nobina sa atong first Friday Mass. Magnobina ta, magambahan ta sa pagnobina sa atong Sacred Heart of Jesus. Pangayoon na to sa labang kahitasan nga kita sa atong kaugalingon nga kita mapaubsanon, makanunayon, manggihatagon. Mao kini ang balaanon nga kasing-kasing ni Jesus nga diin ato ang permigyong tamdan kanunay matag karon og unya kay daghan kayong mga butang nga og magambahan ta sa pag-ampo sa kasing-kasing ni Jesus. Kining tanan mahiusag gyud ta kitang tanan gayud nga mga magtotoo diha ni Kristo. Mao na nga atong yampo ang tanan natong mga igsuon nga nagdebosyon sa Sacred Heart of Jesus nga sila kanunay mainiton. Karong first Friday Mass nato diha sa St. John de Sagon Parish, magambahan ta, mangaliya ta kanunay matag karon og unya. Unya tapok-tapok ta didto, mutambong ta sa Santos nga misa. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Change my heart, oh God, make it
it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray.
Let us put ourselves in the holy presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer of the Laity of Cebu to end the pandemic. Heavenly Father, we unite ourselves in prayer as the lay faithful in the island of Cebu, the cradle of Christianity. Thank you for this gift of faith. We surrender everything to you and ask forgiveness for our sins. We lift Cebu up to you and all the Cebuanos who are suffering right now, and those who are offering their lives so that others may live. Have mercy on all your people here and around the world. Let this pandemic end and restore us to life through your Son, our dear Señor Santo Niño, with the intercession of Our Lady of Guadalupe, patroness of Cebu. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Mga igsoon, wala namang yun tayo igong takna o oras sa gihapon, sa nga na lang sa 97.3 Chance FM Radio, sa atong nagdumala dinhi sa atong istasyon, si Mr. Nino Villacura, o sa tanang mga staff, o sa tag-iya, sa bar, and, Lagkaw Bar and Restaurant, nila ni Engineer Jonas Alcomendras o ni Attorney Rocky sa Alcomendras, o sa ngan usab sa ato ang sa parokya sa Shrine of St. John de Sagon Parish, sa atong team moderator si Reverend Father Francisco Ricardo Cañete, Reverend Father Botsignoron, Reverend Father Virgilio Dulioso, Reverend Father Wilfredo Castelio, ug usab ni Reverend Father Jing Barrit, o sa ato ang program director si Bradley Navalis, o sa tanan natong sakop sa apostolado sa pag-ampo sa Sacred Heart of Jesus, o sa ato ang mga igsuon nga diin kanunay nag-alagad sa atong simbahan, sa tanan natong mga igsuon nga uban nato sa atong pagtulunan. Kini na lang si Brad Edgar Abilia, ako moingon, in one mind, one heart, one voice, to God be the honor and glory. God bless na tong tanan. Inyong nabati ang Kapihan